Ang gugma mao ang katumanan sa balaod. Ayaw kamo pag-utang bisan kinsa, gawas sa paghigugma ay kamo sa usang-usa. Kaya ang nagahigugma sa isang isig katawo nakatuman sa balaod. Sa pagbiya sa balaod sa Elohim, wala nakasabot ang mga tawo sa ilang gibuhat. Ang balaod sa Elohim mao ang hulagway sa iyang kinaiya. Nagpakita kini sa mga prinsipyo sa iyang gingharian. Ang bisa kinsa nga dili modawat niining mga prinsipyo nga nagapahimutang sa iyang kaugalingon sa gawas sa dalan diin mudagayday ang panalangin sa Elohim. Kung ang balaod na mao ang hulagway sa kinaiya sa Elohim, ato pangutan-on ang atong kaugalingon, unsay kinaiya sa Elohim, unsang mga kinaiya ang nagaila sa Elohim. Ang labing maayong paghubad nga ato ikahatag sa mao ang gisulti ni Apostol Juan. Ang Elohim mao ang gugma, busa ang balaod mao ang gugma. Ang pagtuman sa mga sugo niini mao ang paghigugma. Ang paghigugma mao ang katumanan sa balaod. Ang kinaiya sa balaod, gugma og pagmahal, balaan, matarong og maayo. Ang buhat sa balaod og grasya, balaod og kagawasan, balaod og gugma. Ang kinaiya sa balaod, ang gugma og gugma, higugmaa ang Ginoo nga imong Elohim, higugmaa ang imong isig katawo. Ang balaod sa Elohim nga gisulat kaduha sa Exodo 20 ug sa Deuteronomio 5, tanan may kalabutan sa relasyon sa Elohim ug relasyon sa atong isig katawo alang sa Ginoo nga imong Elohim. Ayaw pagpakig-uban sa uban ng mga Dios. Ayaw gamitan ang tungga-tungga o mga tinugyanan sa inyong relasyon. Pagmatinahuron sa inyong relasyon kanako. Ireserba ang usa ka adlaw sa usa ka semana aron magkahiusa kita alang sa imong isig katawo. Pagtahod ang imong mga ginikanan. Pagtahod sa kaminyoon sa inyong isig katawo. Pagtahod sa kabtangan sa imong isig katawo. Pagtahod sa dignidad sa isig katawo. Pag-ila ang imong isig katawo apan ayaw siya pagginbanggi. Ingon ni Yeshua kining mga relasyon nga gimarkahan sa balaod kinahanglan mahimong pagpadayag sa gugma. Balaan mataiing og maayo, busa ang balaod balaan ug ang sugo balaan, matarong ug maayo. Ang balaod isip hulagway sa kinaiya sa Elohim, dili lang nagapakita sa iyang gugma, apan nagapadayag usab sa uban pangbalaanon nga mga kinaiya sa Elohim. The commandment is pagkamatarong. Balaan. Ang Ginoo nga Elohim ang makagahom sa tanan. Balaan, amahan nga matarong. Pagkamaayo. Walay lain nga maayo, gawas ang Elohim lamang. Balaan, matarong ug maayo. Busa ang balaod balaan ug ang sugo balaan, matarong ug maayo. Ang balaod nga gisulat sa bato mao ang pagpamatuod sa dili mausab nga kinaiya sa Elohim. Nagrepresentar kini sa pagkabalaan sa Elohim. Ang iyang hingpit nga kinaiya sa gugma, hustisya, kaayo ug kamatuoran. Apan wala pa giwagtang ni Yeshua ang balaod sa dihang gilansang siya sa krus. Ingon sa gitudlo sa uban. Mingon si Pablo, dili gayud. Ang apostol klaro nga naggasulti nga sa dihang gilawas kita ni Yeshua, dili na kita anggay magpadayon sa pagpakasala. Nagpasabot kini nga nagpadayon ang balaod, kay kini maoy nagsulti kung unsa kita nga makasasala. Si Mesaya wala moanhi aron magtangon ang balaod, apan aron tumanon ang tanan nga gisaan sa balaod ug sa mga propeta. Gipasyugdan niya nga hangtod ang langit ug ang yuta mawala, bisan ang labing gamay nga kudlit o tuldok dili mawala sa balaod. Ang buhat sa balaod
balaod og grasya. Kamo nga naning kamot nga pagkamatarong pinaagi sa balaod, nahimulag nga kamo kang Mesaya, nahulog kamo gikan sa grasya. Daghang mga tawo nagtuo nga ang gugma ang hustisya magkasumpaki. Ang og sama usab niini ang ilang tan-aw sa balaod o grasya, apan ang kamatuoran adunay tagsa nga katuyoan nga ang matag usa. Ang balaod nagtudlo kanato kung unsaon pag ila sa maayo og dautan. Ang grasya nagpapasaylo kanato kung kita makalapas sa balaod og naghatag kanatog kusog nga padayon pilon nga ang pagbuhat sa maayo. Apan nagahiusa sila sa katayuan, ang grasya sa Elohim naglihok sa lod kanato, nagsulat sa balaod sa atong mga kasing-kasing. Ang balaod sa laing bahin nagapakita sa atong sala o nagadala kanato kang Mesaya, diin kita makadawat sa kapasayloan. Ang kalawasan libre nga gasa gikan sa Elohim. Dili nato tumangon ang balaod aron maluwas, apan tunggod kay giluwas na kita. Gusto nato nga mabuhi nga uyon sa kabubuton sa Elohim. Law and freedom. Speak in as those who are going to be judged by the law that gives freedom. The law that gives freedom, Student James have said the law of restrictions. In reviewing the law, Moses gave us reason to keep it. We have been freed from sin. The Sabbath, the fourth commandment of the law, constantly reminds us of that freedom. The freedom that God gives us should lead us to a special fulfillment of the law, to love the Sabbath. To love. The Sabbath also gives us an example of love interwoven with the commandment. Isaiah links the Sabbath with love for Elohim and with love for one's neighbor. Love is the fulfillment of the law, but it goes beyond formal fulfillment. Keeping the law is actively doing good, performing works of love, doing justice, caring for others. Balaod o gugma. Kung tinuod nga imong tumanon ang balaod sa hari nga makita sa kasulatan, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon, nagbuhat ka sa husto. Apan kung kamo nagpakita og pinalabi, kamo nakasala og giila kamo sa balaod nga mga manlapas. Naghatag si Santiago og panaglitan ang adunahan ginapasidungan, samtang ang kabus kinatamay og kini mahitabo sulod mismo sa iglesia. Ang pagdawat sa usa ka tawo tungod kay makabenepisyo ka kanya, dili ka nagugma. Ang pagpanamastama sa usa ka tawo nga adunay problema, dili usab ka nagugma. Ug ang tawo nga wala maghigugma, wala makatumad sa balaod. Ang nagakila kanato isip sumusunod ni Yeshua mao ang gugma nga nagtabon sa daghang mga sala. Sa kita maghigugma sa kalibutan, sama sa paghigugma libutan, andam na kita alang sa langit. Kung ang balaod sa Elohim masulat na sa kasing-kasing, kini makita pinaagi sa usa ka putliod balaan nga kinabuhi. Ang mga sugos sa Elohim dili patay nga pulong, kini espiritu og kinabuhi nga nagdadala sa tanang una-una ug bisan sa mga pag-andoy nga magpailawom sa kabubuton ni Mesaya. Ang kasing-kasing diin gisulat ang balaod, pagbantayan, pag-ayo ay gikan niini mugula ang mga isyu sa kinabuhi. Ang tanang nahigugma kang Yeshua og nagtuman sa mga sugo, maningkamot nga malikayan ang bisang gamayng nga dagway sa dautan. Dili tunggod kay napugos sila sa pagbuhat niini, apan tungod kay nagasunod sila sa putli nga ehemplo og nagpanuko sa tanang butang nga supak sa balaod nga gisulat sa ilang kasing-kasing.